So atong makita din sa unang bersikulo mga igsoon sa bersikulo 43, ningon din nga samtang sila nagsulti pa sila diha miabot si Judas. Usa sa napulo og duha. Kinuyugan sa usa ka panon sa katawhan nga sangkap sa mga espada o mga puspos. Unya na ang giingon din mga igsoon nga sila gikan sa pangulong pari og sa mga eskriba og sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. So kung atong tan-awon mga igsoon, ang kaning mga tawhana nagagikan kani sa mga kadagkuan dito sa Jerusalem. Diin mo ang una ang pangulong pari, ang mga eskriba ug ang mga kadagkuan ngadto sa mga Hudiyo. Diin sila nagkahiusa diha sa pag taral ni Ginoong Hesus ngadto sa hukmanan. Ang 44 mingon din mihatag kanila og usa ka ilahanan ang nagbudhi kaniya nga nag-ingon, hain gani ang akong halukan, mauna kana siya. Dakpa og dad-a nga binantayan pag-ayo. Busa sa pag-abot ni Judas, miduol dayon siya kang Hesus og mingon magtutudlo og gihalukan niya siya. So atong makita din nga angay gyud nato nga mahingangha ta mga igsoon tungod kay nasayod kita og nakaila kita ni Judas, no? Kini si Judas kung sa wala pa kita masayo nining sugilanon, wala dili gyud kita magtuo nga kini iyang mahimo. Nakita nato nga kini si Judas usa sa mga sinaligan sa 12 ka apostoles nga gihimo gani siya nga tresurero sa ilahang pundok. No? O nga to usab kay kahingangha mga igsoon nga kini si Judas nag-uban ni Ginoong Hesus sulod sa tulo ka tuig kapin nga ministeryo o nakita niya ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Hesus, mga milagro, pag-ayo sa mga masakiton, pagbuhi sa mga patay, o siya saksi nining tanan tungod sa kamakanunayon ni nga pagkuyog nining maong grupo. Apan ato dinhi makita nato kasubo kayo nga palandungon mga igsoon nga si Judas mao usab mismo ang mubodhi ni Ginoong Hesus. Unsa may ato makuha dinhi nga mga pagtulon-an dinhi gihimo ni Judas? Gani sa iyahang gipamulong ni Judas nga si kinsa ang iyang halukan siya mao si Jesus. Niadtong higayuna mga igsoon sa pag-adto sa mga sundalo wala ni sila moadto nga hayag pa ang panahon. Sa pag-adto nila medyo ngit-ngit na ug dili na nila mailhan ang mga tao. Agawas pa wala gyud sila makaila kung kinsa si Ginoong Hesus. Kining mga tao nga gipadala. Busa dinhi si Judas maoy nag-una kanila o mingon nga kung kinsa katong akong halukan mao kana si Ginoong Hesus. Naibalo ba mo mga igsoon nga kining paghalok usa kini ka simbolo sa pagmahal, simbolo sa pagtahod, o simbolo sa pag-ila sa usa ka tawo nga imong gihigugma o giampingan. Apan dinhi ang gigamit kini ni Judas aron sa pag-ila sa iyang maestro, pag-ila ni Ginoong Hesus aron siya dakpon. Mao kini iyang paagi sa pagbudhi. Nga diin subo palandungon mga igsoon nga sa katapusan siya nagbahay. Mao ni gitawag nato nga si Hesus pinaagi sa halok iyang gibudhian, ang halok sa pagbudhi. Si Judas mo'y mipili sa pag-ila kang Hesus uban sa kabangis nga nahilom kay iyang gitaguan ug ang pagpakaaron ingnon nga mahigugmaon. Unya ug atong makita dinhi iya pag yung gisang-gisangpit, rabbi, no? Teacher. Kining rabbi mga igsoon sa Greek mao ni ang pagtahod sa usa ka inila nga tawo, usa ka halangdon nga magtutudlo. Ug mao gyud gigamit ni Judas pagtawag niya ni Ginoong Hesus dayon sa iyang paghalok. So mao na ni ang sinugdanan nga sa bersikulo 46 gidakop nila si Ginoong Hesus. Kay ilan nang nakita nga mao kini ang tao nga ilang gikinahanglan nga dakpon, mao ni ang tao nga ang katuyuan sa pagpadala kanila. Apan dinhi sa 47 atong makita mga igsoon na dunay usa ka tawo nga kauban ni Ginoong Hesus nga mitindog ug milanit siyang espada. Og iyang gitigbas ang ulipon sa labang pangulong pari og naputol ang dalunggan niini. No? Sa Juan 18:10 mga igsoon mila nga kining tawhana nga wala hinganli sa Marcos nga milanit og espada mao kini si Pedro. So atong makita nga si Pedro mga igsoon andam gyud og tigana sa pagpanalipod ni Ginoong Hesus. Nga bisan siya di sa nangagi nga iyang mga gipamulong nga iyang
sulti sa panahon nga pag-ingon ni Ginoong Hesus nga adunay magluib kanako ug kamong tanan magkatibulaag. Gani mingon pa gani si Pedro nga kung sila mga magtibulaag ako dili na mahitabo nako. So, moingon si Pedro niya na mga igsoon dili sa pagpakaron ingnon apan tinud-anay gyud niya kanang gisulti. Ilabi na gyud sa pag-ingon nga sila magkatibulaag. Niingon pa gyud si Pedro nga bisan sa kamatayon dili ako mobiya. Usay mga igsoon sa atong kinabuhi, nagihi gayon nga anaata sa taliwala sa pagsulay ug diin atong makita ang pagsalig sa atong mga minahal sa kinabuhi. Nga usahay manumpa ta, no? Apan dili nato mahimo. Musaad ta, mo promise ta apan atong giguba. Dini si Pedro wala siya masayod nga sa kapulihay o sa katapusan ang tanan niyang gipamulong pasalig og ni Ginoong Hesus og paglaban kawang ang tanan, no? Atong makita nga si Pedro nagkinalig sa iyang espada. Unya kani mga igsoon nahulagway ni sa katawo nga nagsalig sa gahom. Kalibutanong gahom, no? Dinhi ang atong gobyerno mga igsoon mao man ni nagdala sa pangrinda, no? Sa kagamhanan ug diin ang katuyuan nga gibutang sila diha sa Dios mao ang pag-alagad kanato. Kita iyang mga katawhan. Kay mo ingon ta gobyerno, kita ang gobyerno. Pero subok palandongon mga igsoon dili man tanan. Ang nahitabo ana dili ang pag-alagad pero lording over. So, nagdahom ta og nagtuo ta nga ang gobyerno mga lagad sa iyang mga katawhan pankawang ang tanan nga atong pagtuo tungod kay dili tanan nakakabot og katarungan. Dili ato makita si Pedro nga may gamit siya sa iyang espada. Nagpresentar sa gahom. Ngaigo lamang makaputulog dalunggan. Apan siliyang si Pedro migamit sa pulong sa Dios. Ang iyang espada mitusok sa kasing-kasing sa tao alang sa kahimayaan sa Dios. Sa 48 mga igsoon unya ningon dinhi, unya si Jesus mingon kanila, nanganhi ba kamo sa pagdakop kanako sama sa magdakop og tulisan nga dad-an og mga espada o mga puspos? So dinhi gayuna ningon siya nga matag adlaw uban ako kaninyo dito sa templo, nanudlo ako dito og wala hinuon ninyo ako dakpa. Pero dinhi makita nato mga igsoon nga niingon dinhi sa katapusan nga pulong sa bersikulo 49 ningon si Ginoong Hesus, apan kinahanglan nga matuman ang kasulatan. So makita nato nga gikan sa pagsugod nga panghitabo dinhi sa pagluto sa Ginoong Hesus hangtod sa pagluib ni Judas hangtod sa pagsalikway ni Pedro og paglimod kaniya nahisulat na daan. Kiniigo lamang nagtuman. Bisan gani si Ginoong Hesus natingala sa mga kasanduluhan sa pagdakop kaniya. Apan ining higayon na atong makita nga bisan pag unsa kadaghan ang gidala dito sa pagdakop ni Hesus, makita nato nga kontrolado niya ang tanan. Siya mao ang magmando nga bisan gani sa pinaagi lang sa usa ka pulong iyang malaglag ang tanan nga miabot aron pagdakop kaniya. Walay imposible kaniya kay nasayod kita nga siya Dios. Apan ining higayon na iyang gipatigbabaw ang iyang pagkatao. Atong makita dinhi nga nining higayon na si Jesus wala gyud musukol. Wala siya musupak, wala igo lamang siyang nagpahiuyon aron matuman kung unsa na ang naisulat diha sa basahon sa kasulatan. Bersikulo 50 mga igsoon og ang tanan niya mga tinun-an mitalikod kaniya og namiya. Ug mingo gani ningon dinhi nga ang tanan niya mga tinun-an mitalikod og namiya. Og dinhi nakita nato mga igsoon nga bisan pa gani si Pedro ni apil ni ini pagkatibulaag. Nini ang punto ang tanang mga tinun-an nagkatibulaag nanagan alang silang kaugalingon nga kaluwasan. Gibiyaan nila si Ginoong Hesus. Apan pipila nga niuban sa pagkatibulaag ug apan mibalik aron pagtan-aw kung
unsa ang nahitabo. Apan sila may paduol, pero dili duol, nagpalayo. Naa sila sa layo, nagtanaw mga igsuon, ug usa nini si Pedro ug uyang kaubanan. Dinhi nibalik sila, tungod nitong higayuna nga nakatibulaag sila, nakalitan sila sa gihimo sa mga mananakop ni Ginoong Hesus. Apan nakita ni Pedro nga siya angay nga mubalik. Apan dili na makita sa dinhi mga igsuon nga si Pedro may balik, apan wala siya muduol ngadto ni Ginoong Hesus. Walay usa kanilang may barog tupad kang Ginoong Hesus ug mingon, gitugyan ko ang akong kinabuhi nining tawhana. Walay usa nga ni barog nga milaban kaniya ni atong higayuna ngadto batok sa mga nagdakop kang Ginoong Hesus. Walay ningon nga gitugyan ko akong kinabuhi. Hinuon natuman ang gingon ni Ginoong Hesus. Diha sa Marcos 14:27, sayang pag-ingon nga kamong tanan magkatibulaag ug manibog tungod kanako. 51 bersikulo mga igsoon, napanay usa ka batan-ong lalaki nga misunod kaniya, nagkupo lamang siya o panaptong lino sa iyang hubo nga lawas o kini siya ilang gidakop. So sa akong pagbasa ni mga igsoon, makita nato nga dunay usa ka batan-on nga lalaki nga misunod kaniya, nagkupo lamang siya og panaptong lino sa iyang hubo nga lawas, no? O kini ilang gidakop. Sa 52 ningon, apan gibiyaan nila ang panaptong ang panaptong lino ug midagan siya nga hubo. Atong makita mga igsoon, kining usang tao, usa ka maong tao nga nagputos og lino sa iyang lawas. Gingon sa mga scholar nga mao ni si Marcos or si Mark. Kay kini si Mark, kining author ani mga igsoon mo ni si John Mark. Kay sukad sa unang adlaw sa simbahan, daghang mga komentarista nga nagtuo nga kining batan-ong lalaki mao si Marcos. Siya mismo ang usa sa mga saksi sa pagdakop kang Hesus didto sa tanaman sa Getsemani. So wala gyud usa nagpabilin nga bisan pagani ang batan-on si Marcos mibiya kang Hesus. Ang giplano nga pagbudhi ni Judas may gamit og timailhan sa usa ka timaan sa pagmahal. Aron pagbuhat sa usa ka buhat sa pagbudhi. Kini nagsilbi nga pasidaan batok sa panggawas ug taphaw nga pagkarelihiyoso sa tao. Nga nagtakuban apan anaa sa sulod mao ang pagrebelde ug nagpadayag sa giladmon sa iyang pagkadaotan. Ang gitumong ni mga igsoon mo si Judas. Nakita o nagpakita siya sa iyang pagka-relihiyoso. Ingon mo usab ang mga Sadusiyo o Parisiyo nagpakita sa ilang pagka-relihiyoso. Apan kini mao mga igsoon nga nagtakuban, igo lamang kini nagtakuban apan kun ang tutanaw na to ang tinuod ang sulod sa ilahang kasing-kasing puno sa pagrebelde ug nagpadayag sa giladmon sa ilahang pagkadaotan. Si Judas nagplano siya pagbudhi sa tibuok gabi. Naguna sa usa ka armadong panon ngadto sa Getsemani. Mao ni ang napakahibulong mga igsuon nga mao ni unta pinakasuod ni Ginoong Hesus. Pan mao pang nibudhi. Si Judas milihok tungod sa pag-alagad sa kaugalingon nga tinguha. So atong makita nganong gibuhat ni Judas tungod kay gihimo kini ni Judas aron pag-satisfy sa iyahang kaugalingong tinguha. Diin nahitabo kini mga igsuon tungod kay nakita nato dinhi nga siya gitintal og nagpadala sa katuyuan ni Satanas. Ug dinhi usab ato makita mao na ni ang kinapungkayan o kinatumyan nga gihimo nga sala. Tungod kay ang gihimo ni Judas dako kay ni nga sala mga igsuon. Apan kung tan-aw nato sa bahay ni Ginoong Hesus, mao usab kini ang kinapungkayan o kinatas ang pagpakita sa Dios sa iyang pagka-sovereign. Iyang pagkasubirano. Dili biktima si Ginoong Hesus. Dini mong kahimtang. Siya ang hari nga nagdumala sa iyahang kaugalingon nga kahimtang. Nga puno sa gugma. Busa atong makita nga bisan pa sa mga gutlo sa pinakalawom nga kangit-ngit, ana ang inustisya, ana ang pagbudhi, ang Dios maong nagkontrol. Naghimo sa mga paagi aron matuman ang iyang katapusan nga katuyuan.
So ngano man wala gid musukol si Ginoong Hesus, wala siya musupak tungod kay kini nahisulat na ug kini ang paagi aron matuman ang iyahang katapusan nga katuyuan. Nahibalo mo unsa kini ang katapusan nga katuyuan ni Ginoong Hesus? Mao ang kaluwasan ninyong tanan. Nga pinaagi siyang kamatayon diha sa krus, iyang matapos o iyang matuman ang iyang gisaad nga kaluwasan sa tibuok katawhan. Atong makita ang mga katalawan sa mga tinunan nagkatibulaag sa diyang pagdakop ni Hesus. Nagpakita usab kini mga igsuon sa kahuyang sa tawhanong pagtuo ug nagbilin og nibiya ng Hesus nga naginusara. Usahay ang atong pagtuo grabe kaayo diha sa atong pagsimba, sa atong pag-alagad sa Dios. Apan usahay ang atong pagtuo mga igsuon dili gyud nato malikayan nga usahay kini muwib. Usahay mawala pagani. Sa diyang gidakop si Hesus sa panahon sa katawhan uban ang mga nagdalag espada o bunal nga daw usa ka kawatan. Diin siya midawat nining maong tahas tungod kay ang iyang katuyuan mao ang voluntaryo nga mupuli sa sad-an nga mga tao. Diin kita kana mga igsuon. So agi og pasidaan nga ang pagkaduol nato sa Dios sama ni Judas, ang pagkaduol niya ni Hesus sama sa mga disipulo or pagkadisipulo nato, dili kini garantiya mga igsuon sa tinuod nga pagkamaunongon o pagtugyan sa atong kasing-kasing. Usay nagtuo ta sa atong kinabuhi nga kita duol na kayot, duol ta sa Dios. Ang pulong sa Dios naingon nga ana siya kanunay nato Emmanuel, naguban siya kanato. Apan naghuna-huna kita ang kakita mahilayo sa Dios o kita maduol sa Dios. Nakalimtan nato nga ang Dios ana kanunay uban kanato. Dili garantiya mga igsuon nga sa atong pagkamatinud-anon diha sa atong pagtuo, pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Dili kita makabaton og kasing-kasing nga dili masinugtanon. Usa ka na kabutang nga atong pagabantayan, usa kini kapasidaan sa Dios nga dili kita mosalig sa ato ang kaugalingon. Dili nimo mamugna ug matukod ang imong kalinaw pinaagi sa imuhang kaugalingon nga abilidad. Akong balikon. Dili nimo mamugna ug matukod ang imong kalinaw pinaagi sa imong kaugalingon nga abilidad o sa pagkontrolar niini. Mga igsuon kinahanglan nga itukod nato ang atong kalinaw diha sa Dios. Nga naghupot ug nagkontrolar sa ato ang kasaysayan. No? Itukod ang imong kalinaw diha sa Dios nga naghupot ug nagkontrolar sa kasaysayan. Nga nagdala nato sa ikaduha ka punto. Ikaduhang punto nato mao ni ang pagsalikway, no? Atong makita nga si Ginoong Hesus ang hari gisalikway. Ug bisan pa si Hesus gisalikway siyang kauban og sud nga higala, si Hesus atubangan sa labawong hukmanan sa mga Hudiyo, walay paglunga sa iyahang pagsugid. Wala siya mulunga, wala siya mulihay, wala siya muundang, wala siya muatras. Nagpadayon siya sa unahan sa pag-atubang sa mga kasakitan tungod og alang kanako, ug alang kanyong tanan. Sa 53 gidala nila si Hesus ngadto sa labang pangulong pari ug nagtigom ang tanan nga pangulong pari ug ang mga kadagkuan ug mga eskriba. Ato makita mga igsoon kini nga pagsulay kang Hesus silabihan nga usa kini ka illegal. Sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ngano man? Tungod kay daghan diha mga Hudiyo nga legal nga proseso sa pagpanalipod sa mga katungod sa akusado. O kining tanan nga katuyuan, nga kining tanan unta nga angay nga madawat ni Ginoong Hesus gibaliwala, no? Gibaliwala kini ni adtong determinado nga mopatay kang Ginoong Hesus. Ngano man? Walay husay nga pagahimuon sa gabii, no? Walay husay nga pagahimuon sa gabii mga igsoon og ang katungod sa usa ka tawo nga husayon ihatag gayud kaniya apan gibaliwala kini niadtong mga tawo nga determinado na gyud nga mopatay ni Ginoong Hesus.
54 mga igsoon, og si Pedro nga nagpaantaw misunod kaniya hangtod sa sulod sa wanan sa tugkaran sa balay sa labawang pangulong pare, ug siya milingkod uban sa mga bantay ug nagpainit sa iyahang kaugalingon duol sa kalayo. Dili na ni si Pedro nga atong nakita sa sinugdanan nga diin anaa gayud ang kaisog, anaa gayud ang iyang paglaban ni Ginoong Hesus. Sa 55 ningon unya ang mga pangulong pare ug ang tibuok Sanhedrin nangita og saksi batok ang Hesus aron ipapatay siya apan wala sila napalgan. Ang gihimo nini mga igsuon aron gudlang ilag yung mataral sa Ginoong Hesus, ila na kining gihukman una sila mangita og saksi. Ila nang gidakop, ila nang gihusay apan sila nangita pa og saksi aron gud ilang mahuman ang maong bulhaton. Sa 56 nang yun kay bisan to daghan ang misaksi og bakak batok kaniya ang ilang pahayag nagasumpaki. So nakakuha sila mga witness, no? Nakakuha sila, nakakita sila mga witness nga mo witness dito ni Ginoong Hesus aron siya mapasadan or mapakasadan sa iyahang gipanulti. Nya dihay usa ka saksi sa 57 nag-ingon dihay nagatubang ingon nga saksi ug naghimo sila og mga bakak nga pahayag batok kanilya. O sila mingon, kami nakadungog kaniya nga nag-ingon, gunubo nako kining templo nga gihimo sa kamot ug sulod sa tulo ka adlaw patindogo nako ang ilang templo. Ang laing templo nga dili hinimo sa kamot. So ang mga tao naghimog saksi, naghimong saksi batok ang Hesus, nakadungog kaniya nga nag-ingon, akong gunubon kini nga templo. Tinuod nga misulti si Ginoong Hesus niini. Si Jesus nga natala kini sa Juan 2:19, klaro nga misulti sa templo nga iyahang lawas. Apan nini higayon na wala masabti sa mga tao kung unsa ang templo, unsa ang gipasabot ni Ginoong Hesus nga sa tulo ka adlaw iyang gudubon ang templo, iyang gudubon ang templo ug sa ikatulo ka adlaw iyahang banahon, tukuron. Tungod kay nangita man sila og mga saksi, wala na sila masayod kung unsa ang buot gipasabot niini. Wala gayud gisulti ni Hesus ang mga pulong nga gitaho sa iyang bakak nga mga magsusumbong. Kini nga templo nga gihinimo sa kamot sa panguna ilang giakusahan si Hesus nga usa ka terorista. Tungod kay pag-ingon ni Ginoong Hesus nga dungon-ubo niya ang templo ug iyang pulihan og kamot templo nga dili hinimo sa kamot. Ug tungod ini mga pagpahayag ni Ginoong Hesus, giakusahan siya nga usa ka terorista nga gustong gunubon ang templo. Mga igsoon kung atong tanahon, sa Ginoong Hesus maura ang usa nag-ingon nga gunubon niya ang templo. O bisan pag-asa tag mangita sa ukas kalibutan, kung unsa ang kamatuoran ni iyang gisulti nga wala nila masabti nga dili mahimo sa usa ka tawo nga gunubon ang templo nga grabe kay kadako. So, ang akusasyon mga igsoon bug-os gyud ug seryoso. Kay sa tibuok Greco-Romano nga kalibutan, ang pagpasipala sa mga dapit sa pagsimba sama sa templo, giisip nga usa ka sala nga kamatayon ang silot. Sumao ni ilang gihimong basihan. Apan sa pag-abot nato diri sa 59 bersikulo 59 nang apan sa gihapon ang ilang pagsaksi wala gyud makatukma. Wala gyud. So may puruhan na unta nga ilang buhian sa Ginoong Hesus sa panang ilang katuyuan nagpabilin silang kasing-kasing nga patyon si Ginoong Hesus. Apan bisan pa niya na wala magkauyon na ilang pagmatuod bisan tuod kini usa ka bakak nga kaso. Ang mga magsusumbong kang Hesus dili makahimo og usa ka maayong kaso. Ang bakakon nga mga saksi nagpadayon sa dili pagsinabtanay. Wala sila magkahiuyon sa usa-usa tungod kay wala sila magkatakdo sa ilahang mga pasangil. So ang balaod o kining paghimo nga paghusay na Ginoong Hesus kon pasubay kini sa balaod sa mga Hudiyo, kinahanglan na unta nga buhian nila si Ginoong Hesus. Apan ang pangulong pare nga ginganlan og Caiphas, wala siya muundang. Sa bersikulo 60 ningon dinhi unya ang labang pangulo pare mitindog taliwala ug nangutana kang Hesus, wala ka ba ikatubag mahitungod sa gipasaksi nining mga tawhan na batok kanimo? Kining pagpangutana sa pangulong pare, aduna kini nagdala kini og litag ulaang
nga si Ginoong Hesus ilahang pakasadon. Na mitindog siya taliwala og nangutana kang Hesus. Aron makita sa kadaghanan nga solemn ang ilahang investigasyon. Mitindog ang Pangulong Pari mga igsoon dahil taliwala sa sirkulo sa konseho. Padulong kang Hesus nga adunay kasuko, no? Kini usa ka tinago nga pagsugid nga si Hesus na pamatud-an nga walay sala. Sikreto ang ilang gihimo. Sa 61 nagingon, apan siya nagpakahilom lamang, wala motubag. Kay nasayod siya nga nining higayuna ang iyahang tubag gamiton sa Pangulong Pari aron mahimo nga ebidensya nga siya taralon ngadto sa hukmanan. Unya ang Pangulong Pari nangutana pag-usab, ikaw ba ang Kristo o anak sa dalaygon? Sa paghilom ni Ginoong Hesus nga wala siya motubag, si Hesus naghimo unta og usa ka maanindot nga depensa niini. Nga nagtawag sa tanang nagkalain-lain nga mga saksi. Makita nato nga mahimo gayud niya nga tawgon ang mga nagkalain-laing tao nga saksi sa iyahang pagkadiyos. Saksi sa iyang gahom o kinaiya. Tungod kay daghan ang iyang mga tao nga iyang mga gitudluan, ang mga tao nga iyang giayo, ang mga patay nga iyang gibanhaw, ang mga butang nga nakakita. Bisan pa gani ang demonyo mismo mapagmatuod sa iyang pagkadiyos. Pero wala kani buhatan ni Ginoong Hesus. Wala mubuka ang iyang baba. Nga diin gituman ang propesiya ni Isaias 53 versikulo 7 nagingon, siya gidaog-daog ug siya gisakit. Bisan pa niana wala niya bukha ang iyang baba, sama sa usa ka nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Ug sama sa usa ka karnero nga naamang sa atubangan sa iyang tigtupi. Busa wala niya bukha ang iyang baba. Mao ni propesiya ni Isaias mga igsuon nga gihatagan og katumanan ni Ginoong Hesus sa bag-ong tugon. Unya ang labang pari, ang Pangulong Pari nangutana pag-usab. Miingon ang Pangulong Pari, ikaw ba ang Kristo ang anak sa dalaygon? Kining dalaygon nga giingon din sa Pangulong Pari mga igsuon, tungod kay sa unang panahon kini sila dili sila basta mosulat sa ngalan sa Dios. Nga gitawag og Yahweh. Balaan ni nila, dili gani sila halos mulitok nini. Busang pagpungutan niya ng Ginoong Hesus, ningon siya, ikaw ba ang Kristo ang anak sa dalaygon? Sa lain nga translation, ikaw ba ang anak sa balaan? Mitubag si Jesus dinis bersikulo sa 62 ningon siya, ako mao. Familiar ang yan tubag, di ba mga igsoon? Sa panahon ni Moises, pag-ingon ni pagpangutanan niya sa Dios, usahay nga akong isulti sa tao, sa mga tao dito sa Ehipto, kung kinsa ang nagsugo nako. Unsay giingon sa balaang Dios, niingon siya, ako mao. I am who am. Ningon siya, ako mao. Nya iyang gisumpayan, og makita ninyo, unya ninyo ang anak sa tao nga na maglingkod sa tuo sa gahom ug moabot nga inubanan sa mga panganod sa langit. So dinhi gayon nagipadayag na gayon na Ginoong Hesus nga ako mao ang Dios, ako mao ang Mesiyas. Ug maabot ang panahon nga mabali ang higayon nga ako na usab ang mohukom kaninyo. Inig abot sa panahon. Moabot nga inubanan sa mga panganod. Makita niyo anak sa taong maglingkod sa tuo sa gahom. So dinhi excuse me. Dinhi wala nagilipod-lipod si Ginoong Hesus mga igsuon. Sa nangagi natong pagtuon sa Marcos, sa matag pag-ayo niya sa masakiton, ang iyang isulti ayaw isulti ni bisan kinsa. Sa buhi niya sa mga patay, moingon siya ayaw niya isulti ni bisan kinsa. Pag ayaw niya sa mga sanglaw ningon ayaw isulti ni bisan kinsa. Apan ang nahitabo mga igsuon, musulti gihapon ang mga tao tungod sa kalipay nga gibati nga gihatagan sila kayuhan sa ilahang mga balatian. Si Jesus nagmando kanila nga dili gayud sila magpahibalo mahitungod kaniya. Apan dinhi atong makita nga wala na gyud siya maglipod-lipod, iya gyung gisulti nga siya
Si Jesus mitubag nga, ako mao, ug makita unya ninyo ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa gahom. Iyang gipakita ang iyang pagsulay, nagpakita sa iyang pagkawalay sala. Gipadayag niya dinhi nga wala siya sala nga nahimo. O kini ang iyang gibuhat kabahin sa plano sa katubsanan, kabahin sa plano sa kaluwasan, nga kinahanglan mga igsoon nga atong dawaton isip usa ka gasa sa Dios. Usa ka gasa sa Dios nga gihatag kanato gibugtian sa iyang kamatayon ug hamiling dugo dito sa krus. Kung atong makita dinhi si Jesus ang gihusay, apan kung atong tan-awon tukma, kung atong tan-awon ang kahimtang, daw sama nga ang gihusay ang mga Pangulong Pari, ang mga iskriba. Tungod kay naglisod sila mga igsoon sa pagpangutana kang Ginoong Hesus, apan sa dihang gipadayag ni Hesus nga mao, siya mao, nga ako mao, nasayod ang mga iskriba, nasayod ang mga Pangulong Pari, nasayod ang mga kadagkuan sa Jerusalem, nga sakto ang iyang gingon. Dinhi nakapaikag nila mga igsuon nga nakita nila nga si Jesus midaog nining ilang paghusay. Sila napildi. Excuse me. Sa pagkatinuod, kitang tanan ibisan karon mga igsuon gihusay kita atubangan ni Jesus. Og manubag kita sa atong gipangbuhat inig abot sa panahon. Ang tanan dayag sa mata sa Dios, walay malilong ug nasayod siya bisan pagani sa atong mga intensyon ug motibo sa ato ang kasing-kasing. Sa 63 ningon diha unya ang labang Pangulong Pari migisi. Excuse me. Migisi sa iyang bisti ug mingon nganong magkinahanglan pa man kita og mga saksi. Mao ni ang panahon gigipaabot sa Pangulong Pari mga igsuon nga tapos na ang kaso. Oh. Gigisi sa labang pari ang sapot ug nabatian ninyo, ningon siya nabatian ninyo ang pagpasipala. Nakita sa Pangulong Pari nga kining maong higayon mo ni atong gamiton nga siya gyud mataral ngadtos kamatayon. Una nagpakita sila nga nagpakamatarong sa kaugalingon. Apan luyo ana ang pag-abuso o kabangis. Bisan pagani ang uban misugod na pagluwa o pagkulata kaniya. Mao ni ang panahon nga gipaabot nining mga tampalasan nga mga tao. Nga naingon nila sa 64 na dungog ninyo iyang pagpasipala unsa inyong hukom. Maayo, nagpakamatarong nga wala na gani maagad silang kaugalingon kay nasayod sila nga sayop ang ilahang paghukom. Giingon gipangutana ang kaubanan unsay inyong hukom. Nang hunaw murag si Poncio Pilato. Apa nato makita dinhi nga silang tanan nagkauyon og ningon dinhi. Og silang tanan mihukom nga siya ang ngayang silutan sa kamatayon. Case end. Di ba? Unya pipila misugod na sa pagluwa kaniya o sa pagtabon sa iyang naong o sa pagbunal kaniya sa pagingon. Tag-ana o gidawat siya sa mga bantay o gibunog siya. So giturn over na si Ginoong Hesus. Gani sa wala pa siya iturn over dito sa mga gwardiya, sa mga sundalo. Gibunal-bunalan siya, gitabunan ang iyang naong. Nya gusto pa sa mga tao nga mo propesy sa Ginoong Hesus. Kinsa sa pagingon tag-ana, kisay nagbunal niya, kisay nagsagpa niya. Sa dihang gipangutana may tungod siya pagkatao si Jesus tin-aw kayong ipahayag sa iyang pagka-Dios. Nga nagpahayag sa iyang kaugalingon nga anak sa Dios. Bisan tuod siya naibalo. Naibalo siya kung unsa ang sagputanan nga kini musilyo sa iyang pagkahinukman sa silot sa kamatayon. Ngano man nga si Jesus wala man muatras. Nga ninihigayon na iya namang yung gipadayag ang tanan may tungod kaniya.
Nini kayo na mga igsoon sa panahon nga si Jesus naghilom, wala mo tubag. Ang pagtuo sa mga disipulo nga si Jesus napakyas. Hinungdan sa ilang pagkatibulaag. Labi na gyud nga si Jesus nagpabili nga hilom. Apan kini mao ang pagtuman sa mga propesiya. Nagdumili sa pagkompromiso sa kamatuoran aron maluwas ang iyang kaugalingon kinabuhi. Na nagpakita sa pagpasakop o pagsubmit ngadto sa sovereign authority sa iyahang misyon. So pagtulunan mga igsoon atong makita din nga kung kita makasinati og sayop nga akusasyon, ibutang nato. Kita makasinati og sayop nga akusasyon o pagpasipala, kita makasalig sa kinatas-ang hustisya sa Dios. Mao na atong timan-an. Imbes nga makig-away kita alang sa atong kaugalingong bindikasyon. Dili na kinahanglan. Kung kita akusahan og dili mao, hinumdumi. Una, si Kristo nga giakusahan niini. So ato makita din hining mga bersikulo mga igsoon nga nag-awhag kanato nga magtotoo sa pagsalig sa sovereign will o power sa Ginoo kung mag-atubang kita sa kalisdanan o sa pag-ila kang Hesus ingon nga tinuod nga hari bisan unsa pa ang opinyon sa kalibutan. Ang hilom nga kusog ni Kristo, balaano niya nga pagkatao o pagkasubirano, bisan pa sa inustisya sa tao. Nagpabilin si Jesus nga hilom sa dihang giakusahan siya agbakak. Nagpakita og kalmado kayo nga pagtubag, masaligon nga pagsalig sa plano sa Dios imbis nga muapil og dipinsa siyang kaugalingon. Ngano man unsa iyang katuyuan tungod og alang kaninyo ug kanako. Dinhi nagdala nato si katulong nga punto nga mao ang paglimod. Punterian ni mo si Jesus, si Pedro. Si Jesus gilimod sa iyang sinaligan nga tinun-an. Nasayod ta kinsa niyang sinaligan. Sinaligan nga tinun-an apan dinhi atong makita nga si Jesus malig-on sa iyahang pag-inusara. Wala siya mabalaka nga gibiyaan siya mga tinun-an, wala siya maguol nga siya nag-inusara sa pagatubang sa mong kaso. Apan si Jesus nagpabilin nga malig-on. Ato makita din nga ang pagkumpisal ni Jesus, aron ato makita ang kalainan tali sa manluluwas nga atong gikinahanglan og sa mga disipulo sama kanato. Gipakita ni Ginoong Hesus mga igsoon nga ang kalainan sa usa ka manluluwas nga atong gikinahanglan nining higayuna. Nga sama sa mga disipulo mausab ang ilang gipangita apan pag-abot sa kahigayunan silang tanan midagan ug walay nagpabilin. Bersikulo 66, samtang dito si Pedro sa silong sa wanan sa tukaran, miabot ang usa ka babaeng sulugoon sa labang pangulong pare. So ato makita din ni dunay duha ka problema. Ang unang problema ni Pedro mao nga siya misunod kaniya ni Ginoong Hesus apan wala siya mo paduol anaa siya sa halayo. Sa panahon nga sila nag-uban, si Pedro anaa gayud sa kiliran ni Ginoong Hesus. Apan silang pagdakop na ni Ginoong Hesus, siya nagkatibulaag. Mibalik man siya, apan nagpaantaw lang sa unahan tungod kay nahadlok usab siya nga basin malambigit ang iyang kinabuhi ug mabot ang iyang katapusan. Kung atong ipahilayo nato ang atong kaugalingon kang Ginoong Hesus mga igsoon sama sa gibuhat ni Pedro. Lisod ang paghimog hustong baruganan alang sa panahon nga kritikal. Lisod pagdesisyon sa atong kinabuhi kung unsay atong buhaton kung ikaw magpalayo sa imuhang manluluwas. Mao kini unang problema ni Pedro, nagpalayo, niduol siya, nibalik siya pa nagpalayo. Ug ikaduhang problema ni Pedro, milingkod siya uban sa mga sulugoon nagpainit dito sa iyang kaugalingon dito sa kalayo. Kinsa man yung mga sulugoon mga igsoon? Kini mga sulugoon ni sa pangulong pari.
Nakaplagan ni Pedro ang iyang kaugalingon nga nagpainit ito sa kalayo pag kauban sa mga dili Dios nun nga ug mibiya siya sa panag-uban sa nagkatibulaag ng mga kauban nga tinun-an. Mipalayo si Pedro. Gusto ni Pedro nga nining higayuna dili siya mahibaluan nga siya sumusunod ni Jesus. Iyang gipalayo ang iyang kaugalingon ngadto ni Jesus aron dili siya maokusahan nga usa sa iyahang mga tinun-an. Nagkikuban siya sa mga tao nga mibunal kang Ginoong Hesus. Siya tungod lang kay ang uban, gihimo kini sa mga tao tungod kay ang uban misulti nga si Jesus usa kadautan nga tao. So makita nato din ang mga igsuon nga sa akusasyon sa dili mao nga akusasyon nga gihimo sa mga pangulong pari ang mga tao nga bisan wala masayod kung unsa ang rason mipasipala kang Ginoong Hesus. Ug sa iyang pagkakita sa sulugon nga babay sa pangulong pari, sa iyang pagkakita kang Pedro nga nagpainit at tubangan sa kalayo, siya mitutok kaniya umingon, ikaw usab kauban niya nang nasaritnon nga si Jesus. Iyang yung itudlo. Apan kini gilimod ni Pedro nga nagingon, wala ako mahibalo o makasabot niya nang imong gisulti. Wala magdugay og tubag si Pedro. Ningon niya siya, wala ako mahibalo, wala ako makasabot niya nang imong gisulti. Og siya migula paingon sa gianan sa hawanan ug unya mitugtugaok ang manok, no? Siguro kaning primerong tugtugaok baliwala pa ni Pedro. Atong makita din nga usa ka kaaway dito sa bahay ni Ginoong Hesus nangutana kaniya. Nagatubang si Ginoong Hesus sa iyang mga kaaway nga miangkon nga siya mao. Og dinhi si Pedro wala magatubang niini matang sa pagsukit-sukit. Nagatubang siya sa mga sulugoon nga babae ug uban mga tao. Apan kini igo na nga siya muhimo og paglimod kang Ginoong Hesus. Dinhi napita si Pedro milimod ni Ginoong Hesus ug didto sa panahon didto sa hawanan didto ang pangulong pari si Caiphas husay ni Ginoong Hesus siya miangkon. Samtang si Pedro dito sa ubos milimod. So ato makita ang duha ka picture mga igsoon. Gimakak ni Pedro ang maong sumbong sa maong sulugoon. Ug ang babaeng sulugoon nakakita na pag-usap kaniya dito misugod pagsulti kaniya nga nagtindog sa duol. Kining tawhana kauban nila. Apan gilimod kini niya pag-usap ni Pedro. Og sa pagkataon-taon na usab ang mga nagtindog diha dool mingon ka Pedro, kauban ka kayo nila kay Galileanhon ka man. Ano sa gitubag ni Pedro? Sa 71 ningon siya apan siya misugod sa pagtunglo sa iyahang kaugalingon. Grabe no? Makita na to unsa kadasig si Pedro. Makita na to unsa siya ka maguna siya pirmi, no? Giingnan na gani siya ni Jesus nga, palayo ka nako Satanas. No? Bago pa gani siya gidaig ni Ginoong Hesus nga siya nakasulti nga ikaw anak sa Dios, ang Mesiyas. Miingon si Ginoong Hesus sa miaging mga pagtuon na to. Bulahan ka Pedro, apan kining tanan, dili gikan sa unod, dili gikan kanimo, kundi dili gikan sa amahan nga naghatag kanimo sa pagtubag niini. At tulang pulo nga mga igsoon, makita na to nga si Pedro ni dako ang garbo. Nga naman, kaysa pagsunod nilang higayon nga nalakaw na sila sa paghisgot ni Jesus nga siya pagapatyon. Magpakamatay siya, basta dili ganyan ilimod si Ginoong Hesus. Apan siya misugod sa pagtunglo siyang kaugalingon o sa pagpanumpa, wala ako makailan niya ng tawhana nga inyong gihisgutan. Dili na to tan-awon si Pedro nga ingon ni anak kadautan. Dili tan-awon na to si Pedro nga ingon ni anak kahuyang. Kay kung si Pedro dautan, kung si Pedro huyang, o si Pedro maayo kay nilimod, gidinay niya si Jesus Christ, walay kalainan. Mahitabo usab kana kanato. Mahimo kitang tinudanay nga sumusunod ni Kristo apan sa atong kasing-kasing sukwahi ang ato ang gipanday. Naguna na si Pedro nga kini makatabang sa iyang pagpalayo, sa iyang kaugalingon, aron makita siya nga dili kauban ni Ginoong Hesus.
Misugod siya pagtunglo o panumpa, gihimo kini niya ang maong tubag kay kung makadungog sila ang mga tao ngayang gitanaw sa maong mga pinulungan, maghunaw na sila nga kining tawhana dili kauban ni Ginoong Hesus, kay walay kauban ni Ginoong Hesus nga mahibalo mo tunglo. Di ba? Gihimo ni Pedro ang tanan. Kang kini nga tao dili sumusunod ni Hesus tungod sa iyang pagsulti sa maong mga pulong. Ang 72 nga katapusang bersikulo mga igsoon nagsulti nga diha ang manok mitugtugaok sa ikaduhang higayon og si Pedro na hinumdom sa gisulti kaniya ni Jesus. Sa ikaduhang tugtugaok sa manok, una pa siya na hinumdom. Gingon ni Jesus, sa dili pa mo tugtugaok ang manok sa makaduha, ilimod ba ako sa makatulo. Pero atong makita din si Pedro mga igsoon nga matinud-anon gyud siya nga nangalagad ni Ginoong Hesus. Sama ni David sa dihang gipahinumduman siya ni Prophet Nathan nga siya nakasala. Diha dayon miluhod mihapa og nangayog kapasayloan sa Dios. Ingon mo usab si Pedro. Sa dihang nanungog ni nga mitugtugaok ang manok, nahinumdum siya nga iyang gilimod. Nahinumdum siya sa pulong ni Ginoong Hesus. Og siya misugod paghilak. Wala siya maingon nga pasaylo ako, Lord. Wala siya maingon nga nagampo og kapasayloan siya ang mga sala. Apan diretso siya nga misugod sa paghilak. Ingon unta angay nini ang buhaton ni Judas sa dihang sa katapusan higayon gitagaan siya kay higayonan ni Ginoong Hesus nga mubuhat kuno sa iyang gustong buhaton. Tungod kay nahisulat man, nahisulat na. Kini ato makita nagtala kini og nagsulat kini sa pinakagrabe nga oras ni Pedro. Dinhi ang grabing pagsulay ni Pedro. Dili siya makaikyas kung kinsa gayud siya. Bisan kung naningkamot siya pag-ayo. Nahadlok si Pedro. Aduna anaa ni ang kahadlok diha sa mangit-ngit nga hawanan sa dakong hawanan sa balay sa Pangulong Pari. Nagsugod ang mga tao pag ila kaniya. Pero ninigayon ang mga igsoon si Pedro andam makig-away. Anaa paghapon kaniya ang kusog, anaa paghapon niya ang iyahang tinguha nga manalipon ni Ginoong Hesus andam siya pakig-away gamit siyang espada. Apan dihang niabot na ang maong higayon, wala niya mahimo ang iyang tinguha kundili ang iyang gihimo mao ang paghimakak ni Ginoong Hesus. Ang unang manok nga tugtugaok lagmit wala makadani sa iyang pagtagad. Mao to ang una niyang paglimod. Nga mao sa iyang ikatulo nga paglimod nga naglakip na sa pagtawag sa usa ka tunglo sa iyang kaugalingon gikan sa Dios. Mao na to ang pagtugtugaok sa manok nga nakapaamgo kaniya. Adunay bersikulo mga igsoon nga nisaad si Ginoong Hesus nga iyang gisugo ang usa ka tawo ngadto sa padulong ngadto sa mga disipulo. Nga miingon nga paadtoa sila sa Galilea. Kay kami magkita didto og dad-a si Pedro. Ang tao nga grabe ang paglimod ni Ginoong Hesus. Nahipatik ang iyang pangalan dito sa saan ni Ginoong Hesus nga mao ang pag-adto dito sa Galilea aron mag-abot sila. Unsa may kadang kalabutan na sa atong kinabuhi, unsa may implikasyon na sa atong kinabuhi. Mga igsoon sa panahon nga moabot nga kita mubati nga grabe na kita ka makasasala. Hinumdumi nga ikaw ang priority ni Ginoong Hesus. Kung nakabuhat kag mga salaod o sala ngadto sa Dios nga grabe kayo sa imong pagtan-aw bisan pa gani ikaw nasayod niini hinumdumi. Wala mo talikod si Ginoong Hesus kanimo. Ni padulong siya kanimo ug luwason ka sa imong kahimtang. Kung ikaw ana-ana sa pinakangit-ngit nga bahin sa imong kinabuhi. Mo na makita nato nga si Pedro ang iyang gibuhat paglimod. Gani
ang iyahang pagtunglo sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Grabe kay na nga kahimtang sa usa ka disipulo. Nga walay magdahom nga makahimo o makasulti siya ni ana. Panato makita ang dako kayo nga gugma sa Ginoo diri kanato. Ang iyang kamatayon diha sa krus dili angay sa mga matarong. Wala tuyua o wala andama o wala buhata alang sa mga maayong tao. Ang iyang kamatayon, ang iyang pagpasakit dili lalim mga igsuon. Kung ang kita mga tao dali kayo tang matandog, dali kayo tang mapukan sa atong kahuyang. Apan ang maayong balita nga naa si Kristo ang atong patukuranan, ang atong pundasyon sa atong kinabuhi, nga dili gyud matarog, nga dili gyud matandog, nga dili gyud musibog hangtod sa katapusang panahon ug andam sa pagdapig kanimo. Andam sa pagpasaylo kanimo. Andam sa paggunit kanimo. Ingon ni ana ang sugilanon nga gitudlo kanato ni Marcos, ang lig-on nga patukuranan nga mao si Ginoong Hesus. Ato sa makita din mga igsoon nga si Hesus matinumanon sa mismong dapit diin napakyas ang iyang mga tinun-an. Sama usab kanato. Kung asa tandapita napakyas sa atong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Dios. Hinumdumi ana sa Ginoong Hesus nga matinumanon sa iyang saad nga dili ikaw pasagdan ug dili ikaw pagabiyaan. So kini nagpakita mga igsoon sa hingpit nga kapakyasan sa tao kung kini mahitungod na gani sa pakig-uban ug pag-alagad sa Dios. Nga gamito nato ang atong tawhanong panglantaw. No? Bisan ka ng mga tao na ning kamot nga magpakaaron ingnon nga mahigugma o mag-alagad sa Dios, apan dili kalikayan mga igsuon nga ang ilang mga personal interest mao gyud ilahang gitinguha, mao ilang gipatigbabaw sama kang Judas. Si Jesus mitugot siyang kaugalingon nga kuhaon og dakpon aron matpagtuman sa kasulatan ug sa kababuton sa iyang amahan. Nahitabo kini ang iyang pagkamasinugtanon bisan pa man anas kasakitan hangtod dito sa krus sa Kalbaryo tungod lamang sa atong kaayuhan. Mao ni sugo sa amahan ug mao ni kababuton sa amahan nga iyang buhaton kay tungod kini nahisulat na ug igo siya lamang sa pagtuman sa unsa ang iyang gisulat. Mga sulat nga gituman ni Ginoong Hesus nga siya mismo ang nagsulat. Atubangan sa konseyo si Hesus nagbarog nga hilom sa bakak ng mga sumbong. O siya nahibalo nga sila walay katakos sa pagsabot sa kamatuoran. Nahibalo na si Ginoong Hesus nga ang bisan pa ang kalantip sa salabutan sa mga tao dili nila matugkad ug unsa man ang kamatuoran tungod kay ang ilang kasing-kasing mipatigbabaw ang ilahang pagkadaotan. Sa diyan direkta gipangutana si Jesus misugid nga siya mao ang Kristo, ang anak sa Dios nagpamatuod sa iyang pagkatao. Bisan pa og mag-atubang siya sa tumang kasakit ug silot. Atubangan sa hingpit nga pagbiya sa iyang mga tinun-an ug sa pagluib sa usa ka higala nga ug kauban, si Jesus nagpabilin nga matinud-anon, nagtuman sa katuyuan sa iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, ang mga pagtulunan nga atong nakutlo nining maong wali mga igsoon mahitungod nga sa gisulat ni Marcos, kining tanan alang kanato. Kining tanan nagpahinumdum kanato, kining tanan nagtudlo kanato nga bisan pa man sa panahon sa kangitngit mo patigbabaw ang kahayag ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Nga bisan pa man sa atong kahuyang wala kita magsalig sa atong kusog kundi ang atong gisaligan ang kusog ni Ginoong Hesus. Ug bisan pa man sa wala na kita'y paglaom sa atong kinabuhi. Mingon si Jesus sa mga apostoles, inikabanhaw
nako magkita ta didto sa Galilea. Dunay saad si Ginoong Hesus mga igsuon nga gikan pa ka na adto hantod karon nagpabilin ka na hangtod sa katapusan sa kinabuhi sa tao. Munang angay natong tanahon nga kitang tanan naluwas sa mga igsuon pinaagi sa grasya sa Dios. Dili sa atong kaugalingong paglahutay kung kita mapakyas, dili lamang kita magbasol apan kita maghinulsol og kini nagpahibalo kanato nga ang Dios magkapabalik kanato ngadto sa mabungahon nga pagpangalagad kaniya. Unay paglaom nga atong tanaw natong kaugalingon nga wala dili Lord dili nako angayan ning tanan tungod kay ako usa ka makasasala. Atong makita nga si Judas nagbudhi kang Hesus pinagi sa usa ka halok ug ang tanang tinun-an nagkatibulaag. Nga nagpakita sa ilang kahadlok ug sa dili pagkamatinumanon ug pagkamatinud-anon ngadto kang Hesus. Si Pedro naglimod dito sa wanan kang Hesus sa tulo ka higayon uban ang pagtungno sa diyang tugaok ang manok sa makaduha. Kini mao ang nagpahinumdum kang Pedro sa katumanan sa tagna ni Ginoong Hesus. Walay pulong sa Dios mga igsoon nga dili matuman kun siya ang moingon kini adunay katumanan. Kining mga sugilanon mga igsoon nagsilbing usa ka makapahinuklog, makapahinumdum sa tawhanong kahuyang, sa atong kahuyang. Kini nagpunting sa usa ka minungdanong pagpasiguli o kapasayloan bisan pa man human sa hingpit nato nga kapakyasan ipasiguli kita ni Ginoong Hesus. Kini nagrepresentar sa duha ka pagsulay diin si Hesus nagbarog lig-on sa kamatuoran sa bili sa iyang ginabuhi. Ug dinhi usab makita nato ang kapakyasan ni Pedro sa pag-atubang sa kamatuoran aron pagluwas sa iyahang kinabuhi. Inomdumi kini nga sugilanon nagpakita nga samtang ang tanang katawhan lakip na ang matinun-an ug kita napakyas ug mibiya kang Hesus apan si Hesus nagpabilin nga lig-on sa pagkumpleto sa buhat sa kaluwasan. O kini, mao ang kinatas-an mensahe, mao ang grasya alang sa naguba, alang sa naghinulsol o kasing-kasing sa mga makasasala. Timan nga ang pagbudhi, nahisulat na. Ang pagsalikway, nahisulat na. Ang paglimod, nahisulat na. Ang atong kinabuhi nahisulat na sa kamot sa Dios ug walay si bisan kinsa makakuha kanato gikan sa iyang mga kamot. Amen. Agampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe may tungod sa paglaom nga imong gihatag ug gitagana kanamo. Luyo sa among pagkahuyang bisan pa man sa kalisod ug sa among pagkamakasasala. Anaa ka kanunay naguban kanamo Dios. Busaman, salamat Ginoo nining imong mensahe imong gihatag kanamo ug kami nagpasalamat Ginoo Dios nga anaa ka gayud kanunay di ay nag-uban kanamo Ginoo bisan pa sa mangit-ngit namo nga panahon sa among kinabuhi. Salamat nining mensahe ug daygon ka ug himayaon ka Ginoo kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.